Nini nagsingabot nga Kapaskuhan, suruyo nato ang laing atraksyon sa Cebu City tungod kay sa mga dayan-dayan ini. Atong lilion pinaagi sa live report ni Nico Sereno gikan sa barangay Dayas, Cebu City. Nico. Yes, Lan, pipila ka adlaw sa di pa ang kasaulugan sa Pasko, mabuluko na gyud pag-ayo ang itsura dinhi sa barangay Dayas atong nahimutangan karon dinhi silang Center Island Lan. Kunyo mabantayan ug mabantayan sab gyud kini sa mga motorista ug sa mga tawo nga moagi ning maong lugar kay napuno sa lain-lain nga mga Christmas decorations ug mga display dinhi sa barangay Dayas. Mga itag kasayuran kabahin nila mga decorations gipahimutang dinhi makauban nato karong hapon na Lan si Barangay Captain Freddy Esmas. May hapon sir, may hapon. Mayong hapon kap hitungod sa inyong mga decorations we learn nga pipila na ni katuig kap nahimo ng tradisyon ninyo dinhi sa Dayas. 4 years na ni sir, 4 years. So every September 16, paghimo na mong ceremonial lighting sa mong Christmas tree ug sa 100-day Christmas countdown. So doon na gid mo countdown, doon na gid mo display Yes. kap. In fact, 19 days na lang taron. So how time flies so quickly. Pero at least ang mga tao doon makita kada adlaw 19 na lang. So mao gyud na among ipasigarbo dinhi sa mong barangay. As early as September day kap magsugod na mo pang decorate dinhi sa barangay. Yes. September 16 to be exact. Na doon na pag-anime anang mga kanang fire anong si tawagan na kini ba mga fire display. Display. We notice also kap doon na mo daghang mga Chinese lanterns nga gipahimutang diri kap gipamutang. Yes, yes. So amo gining gituyo kay every now and then magtuon mo kog Manila. Ganahan kay ko magtanaw silang Christmas lantern diri sa Lucky Mall ba? Lucky Chinatown Mall. So akong gi-pattern dito. Unsa may katuyuan ninyo ni kap nganong ato mang ipresentar ang mabulokon nga mga decorations dinhi sa barangay Dayas? Okay, do ka tuig ta na sudas pandemic. So now, murag doon na gyud dako naging recovery. Panahon na para to ipakita sa katawhan nga doon na natin kagawasan. So what an opportunity nga ato ipakita panahon sa Pasko. Nga makahiwasa ato mga tao, doon na kalipay tungod kay Pasko na birthday sa tong Ginoo. Kap, lain po ako nabantayan kap gawas dinhi mismo sa island o dinhi tungod sa barangay hall inyong mga decorations. Ang Center Island sab kap dinhi sa Bag-ong Dan, New Imus Road kap, napuno na sab sa mga decorations kap. Yes, so kini thanks for the effort sa Parks and Playground sa Cebu City Government. Okay. And then we appreciate kayo may kay usa mis barangay na naka-benefit. We lighted na ang barangay Dayas, Tipadilla and Lorega. So nindot yung kay tanawon, makapa luag sa dughan, nagkaka-problema kita kani murag mugaan gyud. Doon natin mga videos gani kap na nakuha na mo ni kagabi ang tibok stretch gyud dinhi sa New Imus Road matag kahoy doon nag Christmas lights, doon nag lights kay pamutang. Yes, nindot yung kayo kay kita ka mga colorful kay lang gihimo unya mga state of the art nga series lights silang gipamutang. So pagtambayayon ni kap gawas sa city government, of course sa tulo ka mga barangay. Yes, sikat Dayas, Tipadilla and Lorega. Nya kini sa damo gihimo sir. Nunot ni sa vision sa tong mayor nga Singapore-like city. So hayag kay imong lugar ato makadanitag mga turista. And then this is one way nga gibuhat sa barangay para mo subay ta sa programa sa atong mayor. Daghan kayong salamat Kapitan Esmas og maghisgot ta kap gawas sa Pasko nagkaduol na daisab ang inyo daing kasaulugan sa fiesta diri kap no? Yeah, doon na may paghahimon nga street disco. Alright. Mao na among mura o kaning katapusang hunat sa among siyem kaadlaw nga nobinaryo alad sa Sagrada You Familia. were saying kagani hakap karong gabi unsa to family feud like Family Feud, ala Family Feud ni Ding Dong Dantes. Mao na among programa ron. Ano yung programa karong gabi? Kalingawan alas mga tao. Yes, sa tanang tao niya. Imbitado ka sir. Kung kailangan ka mo tanaw. Way problema. Kap daghan kayong salamat kap og advance Merry Christmas. Of course, happy fiesta ninyo sa barangay. Same to you, sir. Makapuso si Kapitan Freddy Esmas pero naghisgot naman gyud ta Lan labi na sa kaliuhukan sa ilang fiesta Miss Dayas pageant paghimuon sab makauban nato Barangay Councilor Carmencita Entoma. May hapon, May katuyuan na to nitong kalihukan. May hapon sir, kani atong barangay kani ato ang Pageant. kanang Miss Dayas, first time ni mahitabo sa atong barangay. Nga naa jud tay Miss Dayas para mapakita sa nato nga atong mga gwapa sa kayong taga Dayasanon. Ana, nya natang coronation night ika 9. Big event kay na siya. Daghan gyapon ang tao. Nya ang atong mga kuan display sa kuan ginatanan.
bisperas ni mahitabo sa atong kafiestahan. Vesperas. Oh, vesperas na siya sa kuan. Sa atong pero kada gabi na jud tay kalingawan sa Kalingawan, okay. human sa atong nobinaryo. Daghan kayong salamat konsihal sa paghatag ng mga gamay kasayuran. Ato ipakita gamay lan ang atong mga barangay councilors ug ubang mga personnel dinhi sa barangay nga of course naning kamot or may mong hapsay ang kasaulugan sa Pasko ug ilumabot nga fiesta dinhi sa barangay Dayas. Pinanguluhan of course ni Kapitan Esmas. Daghan kayong salamat gikan sa atong mga kapuso dinhi sa Dayas. Ug mao kanalan sa magbuot musuroy mamahimo gyud nga muanhi muhapit dinhi ug magpahulagway kay Instagram worthy gyud kining pipila mga decorations dinhi sa barangay Dayas. Mo kanang latest gikan dinhi lan. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.